Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adong Lunes karon pitsa 27 ni buwan sa Abril ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-isar kabisaya Nunebi. Ang muhatod sa hanay sa balita karong orasa. Kristohanong truck driver gipatay sa Democratic Republic of Congo. Usa ka Kristohanong truck driver nga ang gipatay sa Democratic Republic of Congo samtang kini nilabang sa border gikan sa Kenya. Ang nasong Kristohanon natahong nanginabuhi lamang og tarong apan wala pa mahibalo kung unsay rason kung nganong siya gipatay. Dili kini ang nag-inusarang kaso, diin adunay Kristohanon ang nilabang pasulod sa Democratic Republic of Congo aron nga manginabuhi ang nibalik sa Kenya nga wala nay kinabuhi. Bisan pa man sa pagpadayon sa investigasyon, nakasinati og kakulba ang mga Kristohanon mahitungod sa risgo sa paglabang sa silangang dapit sa naasoyng nasod.